Guys, good morning. Atong March 15, no? Kung inyohang mahinumduman na atay lockdown declaration sa quarantine gumikan sa COVID-19. Diri sa among likod, diri sa ZPTC, amo ang gihimo ni siyang utilized nga na garden me. So March 15. So mao ni siya resulta sa amo ang garden nga gihimo gikan atong Marso 15. So karon guys, medyo nalipayon ta kay ang amo ang gipang tanom nga kaning porsyon na sa plat sa garden mo ni siya ang ato ang alugbate og sa pagtan-aw nato balik karon medyo nindot kayo ato ang feeling kay tambok ang mga alugbate nga nitubo dayon kani nga portion sa plat alugbati lang ni. Pero dinhi sa pikas nga gipugsa na to og petchay, isa ra ka buok ang petchay nga ning dako. The rest ang natubo kaila mo ani guys. Kaila mo aning tanom. Labi na sa mga Bisaya, kuan kayo ni siya favorite labi na sa ako kuan ning paboritong tanom. Mauni siya ang natively gitawag og saluyot. Pero sa uban tugabang og uban pang tawag nila. Daghan siyang niturok diri nga sa second plat namo. So dire sa pikas nga plat ukrahan. So pero daghan gihapon siya og saluyot nga nanurok. Limpyuhanan na siya kay medyo nag-ilog ning ato ang mga sagbot dinhi. So naipila nga nabuhi amo ang talong diri nga side og kamatis. Pila lang ni kapunuan ang nabuhi sa talong. 1 2 3 4 5 lima kapunuan sa talong. Pero ato aning siguro na may bag-o na to mga sidli sa kamatis. To aning itanom diring dapita. Limpyuhanan pa siya guys. So mo ni mo ang after effect sa quarantine, ang kalabasa naami gipang himo nga gi-sprayhan og kaning para papatay sa sagbot moning ang diri nga portion inyo makita na laya. So mo ni mo ang tugkaran dinhi sa CPTC natay sagingan, dagko-dagko na among mga lubi og ang kaning maka-inspire kayo nga garden nga amo ang nahimo. So mao lamang kada ang atong update kabahin sa resulta after 2 months nga lockdown nga naghimo mi sa among mga gardens dinhi sa likod sa CPTC. Raymond Bagunok, daghang salamat.